RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang at magtatampo nagda sa ngayon nga Cindy. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man din ni ka-importante imong isulti, babe, nga dili man ka mosugot nga sa cellphone na ta magstorya. Cindy, Murag, seryoso na ginida. Gitawag naman yung kunin mo sa kumpangan. Unsay problema? di na ko. Unsay dili na ka? Ato ning undangon. Time pa. Nakigbuwag ka? Oh. Kay sa tinuod lang, wa ko'y kalinaw sa to relasyon. Magsigil kag laag. Sikag inom. Nagsulti unta ka nga dili ka ganahan, ana. Pwede lang Dili na. Di na ko. Magbuwag na ta. Unsa? Day, sakto na na, uy. Ay, napagsigig hilak. Wala gyud ko makasabot niya, day, uy. Kung love ko niya, sultihan unta ko niya kung say problema, samtang sayo pa. Dili kay diha na siya musulti na ako kay tungod kay makigbuwag na siya. Wala ko'y chance nga mag-usab. Andam ako mag-usab para niya ba? Unya, unsaon tama na. Nga dili naman kitsi ganahan. Ako pa ni mo, ipakita ang andam kang mausab. Unsaon man ako? Mag-usab na ka. Dili na ka magsigiglaag. Dili na ka magsigig inom. O adto na unya na i-apply sa lalaki nga para gyud nimo. Day. Blooming na lagi kay karon, Cindy. Pero may mana good. Karon pa di ay ka? Karon po ko ginagbalik ni mo nga smile ka. Sukad nga nagbuwag mo ni... Oops. Dili na ko gusto makadungog sa iyang pangan. Kay masakitan ka? Jason. Dini palang unta ka sa kamaong mo pangga. Di kita ka masakitan. Kinsa man ko, no? Naapalay lalaki ngayon, ana, ron. Napoy. Ako di ay. Ha? Sige dayon. Hataging chance. Ha? Day, wa pa gani may makaila sa usag-usa. Huna-huna, ha? Nilungtad gani ming Brian nga 5 years ang among relasyon. Pero nagbuwag lagi hapon mi. Unsa na lang ka nas Jason? Day, wa na sa gidugayon, uy. Ugusa pa, lahi si Jason. Lahi si Brian. Ambot lang. Wa ko kay baw kun mo work baka mi. Dili ni mo mahibawan kung dili ni mo suwayan. Day. Sige na. Buotan mo sana si Jason. Nahibaw man ko ana ba? O gani, gaan kayo akong pamati basta mag-uban mi. Naaraman din na. Sige na. Sugta siya kung manguyab siya ni mo. Day. Tinuod, gisugot ako nimo. Jason. Yes! Nahibaw na ka ha. Ayaw gyud kong pasakit eh. Kaya wa ko kahibaw kun kaya pa ba na akong mudawat og laing sakit stukan. Di lagi. Panggaon ka, Cindy. Salamat, Cindy. Di na ko kalimtan nining lugar, nga din ko ni magisugot.
I love you, Cindy. I love you too, Jason. Recorded by X Thunder Gaming. Paspasa sa adlaw, love, no? Kano sa palang ganitong nanguyab ka, niya karon 3 years na ta. Love. Jason, Oo, love? May gisulti ka? oh, ganin nara. O saman? Unya lang ta magstorya kon. Maibot na nang naong ni mo cellphone. Ganin nara makasig atubang ana. Nalingaw ra gani kog tanaw sa mga reels. Tagsa na lang gani mag-abot ang aton day off. Wa pagid na ko imo atensyon. Kayo siyempre gusto ni mo, Cindy. Diha ni mo magtuyok nga kung kalibutan. Dili bago day angay? Ang buti mo eh. Kamay butang padakon man ni mo. Oh, asa man ka? Muli na ko. Jason! Basi nagnala siya problema, day, uy. O niya, gusto siya malingaw. Ayaw lang sad pala, big overthink, good. Dili, day. Tulo na mi katuig. Ug sa ako na ilhan niya, dili sa ingon ana. Usa gani sa iyang ganahan niya sa mong relasyon kay dili mi magsigatubang cellphone. Kay mag-focus sa usag-usa. Unya karon na usab na gyud siya. Day, sabta lang una siya. Istoryahin ninyong tarong. Ikaw, no, stress kay ka. Magbartaw niyang gabi na, maglaag ta. Day, nahibaw ba gyud kang nagbag-o na ko ha? Wala ko magsigig laag ug magsigig inom. O di ay no. Buota naman di kaayo ka. So, o sa kay problema ni Jason? Ambot lang. Kunon sa man na, mahibaw-an na gyud unya na. Di ko makaanharon sa inyo. Nga naman, Sa iwing manglakaw ugma sa akong pamilya. Mag-outing Miss North. kamura? Oh, di lang ko mangagda nimo kay sayo para ba ka mo duty ning sunod adlaw. Ako, nakalihib lang kundaan. Unsa? Nganong wa man ka magsulti nako? Say, ibig deal sa nani mo. Pamilya na ko nga akong kuyog. Sa may problema nimo ana? Bantayan yapon ko nimo? Jason! Wala gyud ko makasabot ni Jason, day. Dako na kay siya kausaban, uy. Unsa may problema niya? Unsa may problema na mo? Magsige na lang mag-gimig away? Wala gyud ko makasabot na mo. Day, pagbakasyon ka mong duha ni Jason. Og dito ipang istorya imuhang unsay problema nimo niya. Kanang magkaistorya mong tarong ba? Kung unsay gyud problema ninyo. Tanaw ni mo. Naapa kay chance ka ba okay, mi? Oo, uy. Basta ihatag ang tanan nimong pagsabot. Day. Oh, nagkabakasyon na taon ta. Lagi. Mao ginigi kinahanglan nato. Mag-enjoy gitaran, love, ha? Sige, love. Magpalit kog beer. Minom ka? Sige. Naglain man ang ako. Oh. Love? Asa man is Jason? Tuara day sa Therese. Naginuktok. Kalawang pa niya na una. Huwato na lang ako siya nga masudog balik. Naunsa man is Jason? Hapit naman mag-usa ka oras sa Therese. Ay, pura man kong way kauban ani eh. Paita. Unsa man ni siya? Napugos lang nga magkikuban ako din eh. Ay,
Kung wala siya gusto, mas mayo pagbulakaw na lang ko. At ako motiwas og inom sa bar dool din sa mong gistayhan. Nalaypong naman ko eh. Grabe ka, Jason. Bisag usa ka chat man lang, wag yung ka mangita na ako. Or basig wa ka makabantay nga nilakaw ko. Ingon ana na balang yung kakaway paki na ako. Nalipong ay ko. O balik na lang ko sa mong room. Good morning, Jessica. Salamat kinibalik ha. Jessica? Kinsay Jessica, Jason? Ha? Oh! Kitsa ka! Ikaw may si Kinsa? Ganun niya ka sa mong room. Maning... Oh! Nasaag ka! Hala, sorry. Hala, sorry. Sorry kid kayo. Hubog magod kayo kagabi igod. Sorry kid kayo, ha. Okay ra. Ay. Ito kung si Jessica ka. Wala gina siyang balik. Time pa. Gilayasan kasi mo uyab. Oo. Iwak ko siya gabi kay... Di nagit ko na siya. Kaluoy. Ikaw, nganong nagsulom siya ka? Huwag sige sa to si Jason. Sakto. Si Jason. Ato na ko. Patay. Masig nagpaabot na to na ako. Jason! Ni anak ko! Sorry kayo... Oh. Wala yung bag. Gibiyaan ako niya. Hello? Kinsa ni? Ang nag-rent sa room ngay mong gikatulkan gabi eh. Naibili ni mong pitaka din eh. Nagani kay, na-number ni mo din sa mga ID. Balikon lang na ako. Salamat. Sa ato ba? Pareho ulit ang gibiyaan. Oo. Sakit tao eh. Oo. Napaghila ko eh. Kaya abi pa lang kiunsa ka din eh. Ako pa mo. Ano pag-uukod niya? Kaya ka na mga ingon anak nga lihok sa lalaki. Waanan na'y gusto. Na. Hihik mo nung kaksamot. Sakit mo pa naon, pero maray tinuod, Sandy. Maong ako, hindi na ako mamugos ni Jessica. Kaya mga tao nga, wa na'y gusto. Mubiya gina, isag unsaon pa ni magpugong. Maong ako pa ni mo, buhi na lang. Earl. Murag mo sa angay, Cindy. Nga magbuwag na kita. Dili na sa kumamugos ang kagalingon ni mo, Jason. Salamat. Wala ko mahibaw nga, no? Pero, hinay-hinay yun nga wala ko magkasabot sa akong gibati. Di na ko sure sa akong feelings ni mo. Okay ra. Nakasabot ko. Ug mao ni ang hustong desisyon para natong duha. Bye, Jason. Cindy. Minahal kita ng
Sakit man, pero nahibaw ko nga mauni ang saktong desisyon. Kay samot ka sakit kung magdugay ang usa ka relasyon, pero dili na mo malipayon. Blessing in disguise ang among panag-abot ni Earl. Kay tungod niya, nakarealize ko. Karon, malipayon ko bisag single ko. Ugwa pa sa akong nahuna nga mo-entertain og mga lalaki. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalang kaagi ni Cindy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regulahan, mas mabuti pa. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganawas. Kamuusab mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong naglaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. Yari sa ang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pag